Usa ka grupo sa LGBT community sa Butuan City ang nanghatag og school supplies ug ubang panggamit pang sagan sa COVID-19 ngadto sa tulo ka eskwelahan sa suok nga lugar sa syudad. Anang report. Giaduan sa mga miyembro sa The Alliance Against Homophobic and Unending Discrimination Philippines Incorporated o TAHOD PH nga gilangkuban sa mga miyembro sa LGBTQ community ang tulo ka tulunghaan sa suok nga lugar sa Butuan City. Ang Baubawan Elementary School, Tagpulangi Elementary School ug San Vicente Elementary School. Kini aron na ipaabot ang ilang mga donasyong rims sa bond paper ug ubang school supplies. Duna sab sila ipang-apod-apod nga face masks ug face shields, lakip mga panglimpyo sama sa silhig ug trapo. Kining tanan magamit sa mga magtutudlo ug mga ginikanan karong anaa sa modular learning tungod sa pandemya. Dako ang pasalamat sa mga tagdumala sa matag eskwelahan sa ilang nadawat. Magamit kuno nila kini para sa reproduction sa ilang modules. Ay nakatanggap ng mga face shields para sa mga guro. Meron din kaming bond papers para sa pag-print ng aming mga modules. And meron din kaming gamit panlinis sa aming silid-aralan. Taos puso kami nagpapasalamat sa TAHOD PH sa kanilang pagbigay ng mga donation. Magagamit talaga yan sa mga guro namin ngayon. Ang San Vicente Elementary School ay lubos pong nagpapasalamat sa TAHOD PH na pinangungunahan ni Madam Esang sa aming natanggap ngayon na biyaya. Gani gikalipay sab kini sa mga ginikanan sama ni Marilyn Tinampay. Nagpasalamat ni diri sa EG Mejia nga nakadugam diri ang gihatag nga bond paper, mga trapo o uban pa din nga gipanghatag. Bisan sa ginasagubang nga pandemya, magpadayon gihapon kuno ang pagpanghatag sa mga grupo og donasyon ngadto sa mga eskwelahan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.